Hello ka parokya, aduna lang sad kita isgutanan karon mahitungod sa liturgical music kini para sa mga organist. Pwede ba mag-solo playing ang organist kanang walay kanta pero mag-play lang siya didto og sacred music? Yes, mahitabo na siya sa panahon sa entrance, sa preparation of gifts, sa communion ug sa final hymn. Okay, pwede kaayo na siya mag-solo playing diha, no? As long as dili pop yang tugtugon, sacred music or religious music, no, nga mga overture daghan kayo og kanang version ana si Johann Sebastian Bach. Okay? Pero likayan ni siyang solo playing kung ang season kay Lent, Advent ug Easter Triduum. Ug dili pud ni siya pwede mahitabo sa funeral mass. Sa kasal pwede. Kana lang sa paki-share. God bless.